Ko siyang papel, pwede maglimpyo ha sa notebook. Baisag litir walay gisuwat. Valedictorian siguro. Valedictorian siguro. Ano gaga? Mukot man katoy. Ang larga akong papa sa Saudi. Palitan daw kung yakin mo. Nya nga mo kakilak day ka. Mingaon man ko sa kong daddy. Sa kong daddy. Kista kasi mong daddy to eh. Ayaw pa. Murang kung daddy nga unya na daw. Ang daddy mo nagchugkoy toy. Koy toy. Nang daddy na ko gibiyaan ng gusto ng daddy. Ya mo inahan day toy. Wala naman ko inahan. Mo din ang mangita na si papan mo kaduhag inahan mo toy. Murang tug naong tugkoy mong daddy. Sa ilang toy. Ako na lang isa ni. Okay rin na to'y, pabuta lang. Hello, Prosimo. Daddy, nigulit to'y. Akan cumu dia ja. I love you na toy. Hello, Prosimo. Daddy, nigulit to'y. Hanggang sa pamilya sa daddy. A few minutes later. Ay ka, nila idea. Akan cumu Kiss ko na toy. Ay ka, nila idea kay abot na to papa no. Ay, wala sa papa oy. Ha? Lagi si wala sa papa gid. Ay, ana lagi to mi papa gid wala to. Wala tugtog ko kalit tugtog nga ngawa. Oh, papa mo. Balik ko larga sa Saudi Arabia, balik ko sa mill steel niya. Okay, ayaw ko dito sa Pilipinas nak. Ang imong pag-eskwela, ang pingigin na. Kay maurega hom ikahatag na kunin mo. Bisag maligo kag dagat. Bisag maligo kag dagat. Bisag maligo kag dagat, maghubo ka tanan, tinigtungan nimo. Gamahanan gyapon ka pero wa ka kasabot. Kasi angay na akong ipasabot. Angay na akong ipasabot. Ang imong grado di na mapapas imong lawas. Labaw pa nas patik. Di na mapapas. Jajari Hindi na mapapas imong lawas. Labaw pa nas patik. Nato sa atong lawang lawas ang grado. Nya, nak mag-amping gyud diri sa Pilipinas ha. Kay magpapalit na kag Inmax. Hindi na ta mapunan pa. Dili na mapugan na kay nakabuk na ang akong ticket sa I am saved. Plano. Badi. Ito sa basing. Ano dili magagi pusinga. Wala may kinan nga puro man tubig. Pre, sultian nanti kasinood pre. Wala jud ko'y kwarta ikapriti bisag sa risiko lang pengog airport. What? Pati luuyan ako pre. Balik na ko, wa jud ko'y bisag sinsiyo. Mao ba pre? Na anak mo, luoy kayo. Si maghilak ng anak nimo. Anak nimo. Ay na naghunaw na anak. Ayaw palabig kaguol. Kay inig uli pero nak ang akong istorya nimo parang nay makatudlo nimo. Kay wa liter ang imong mga papel ug notebook limpyo kayo sa bag nimo. Wala kay ballpen. Wala kay ballpen. Pangasawag maestra.
Pangasawag maisra para na mutudlo nimo. Mutudlo nimo. Ngawon man ko nimo pa. Ayaw ko na ang kamingaw. Huna-hunaan. Huna-hunaan. Nga naatay kwarta. Kaya mo balik ko. Muadto na ko sa Saudi Arabia niya. Pre, ato sa ko. Ato na juga. Ato na ko, pre. Kaya di na ni kapugnan, pre. Di na ni kapugnan. Ikaw di ka mo kisi mong dadi. Pag amping dia ha. Isigi tugtugwa itong ato ang mga pisi ito. Walay hayo. Ya. Tugwa. Ito ka. Ha? Ano ko? Ya, bye-bye. Ya. Bye-bye. I am sailing, I am sailing home again across the sea. I am sailing. Hi guys, watching for my videos. Like and share. Tuli Black and follow. Thank you for watching. Work.